Mupada og ayuda ang Archdiocese sa Sugbo sa mga tawo nga apektado sa pagbuto sa Canlaon Volcano sa Negros Island. Sayra na ato ang detalye niini sa live report ni Alan Domingo. Lan? Yes, may nining panahon sa pagpanginahanglan sa tumakaigsuunan sa Negros Island gumikan sa pagbuto sa Canlaon Volcano. Gipanghimugatan karon sa simbahang Katoliko diri sa Archdiocese of Cebu ang paghatag og tabang sa mga kaigsuunan natong nagkinahanglan. Sa pagbuto sa Bulkang Canlaon, pasado alas 3 gahapon sa hapon, ang mga tao ang grabing naapektuhan. Wa sila makapangandam o giuna ang pagsalbar sa ilang kinabuhi o paghikling sa mga evacuation center. Apektado usab ang ilang panginabuhian nga nadanyos human gihabulan sa abo gikan sa bulkan ang mga pananom. Subay nini mopadala og ayuda ang simbahang Katoliko ngadto sa mga apektadong residente. Gitahasan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang Cebu Caritas sa pagpahigayon og inisyatiba nga makatigom og pondo nga makatabang sa mga tao nga napektuhan sa katalagman. It is always our policy to look at these calamities as an opportunity to manifest our care and concern. So I will again remind our Caritas to initiate and to make plans for our subsidy and help, especially for the victims of the calamity. Giapil usab sa pag-ampo ang pagbangon sa mga apektadong residente sa nahitabo sa kalamidad. Subay sa pagsaulog sa Pasko diin buksan usab ang siyam kaadlaw nga misa di Galyo, gihimug-atan sa asobispo ang paglaom sa katawhan inubadan sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hope is not real hope if it is not expressed in charity. Hope becomes hope and alive when we know we had been blessed in fact, and if we expect good, it is also our responsibility to be able to help other people. Samtang gialerto sa Cebu Police Provincial Office ang mga dapit nga atbang sa Negros Island sama sa dakbayan sa Toledo sa posibleng epekto o galing moabot ang aso sa bulkan. May ato na sayran gikan usab sa Cebu Provincial Police Office nga nanghatag na sila og face mask uban usab sa pagigalayon sa lokal nga gamhanan sa mga apektadong or posibleng maapektuhan nga dapit sama lang sa Toledo aron usab pagpangandam sa posibleng epekto sa pagbutos sa Bulkang Canlaon. May Daghang salamat, Alan Domingo.